Kita ninyo ni. Mone beach cover diri sa Barangay Lipata, Surigao City. So, ang view grabe kagana. Naay talisay tree, naay isa man siya, basta tree. Mone ilang beach resort diri sa Lipata, sa Comber Beach. So, dool ra tag pantalan. Kanang pantalan mga idol, padulong na dito sa Leyte to Surigao. Diha mulunggo ang barge kanang mga gisakyan sa mga biyahidor. Ako pong ipakita ninyo mga idol ang White Sunday. Tara, White Sun nila. The best kayang resort nila din. Risko kayo kay daghan kay kahoy ba. So naputay duyan, duyan. Diya ka maglangoy-langoy ka diha, magduyan ka mo, amba ka diha, pwede. So nabot ay ta diri kay ginvite ni Roslyn kay birthday siyang apo og bunyag sabay ra ang duha ka okasyon kay na timingan man pod nga nag-birthday unya nagbunyag. Ana mga balon mga idol. Ang preparation sa birthday, heater. Dito na tanan, nagsugod na ang bakbakan. Spotted ng lechon mga idol, giputos pag karton, wala pa abrihi. So gipreparar nila ang mga kwan, kining mga soft drinks, mga halo-halo, palamig, o guban pang mga pagkaon. The Beach Comber Bar and Grill. Gusto di ka maligo diri mga idol, diri ka moagi mga idol. Nahagdanan no. Naipadlock. Abrihan ra na nimo. Pag abri, gawas ka diri mga ligo ka diha. Mga ligo ra ka diha. So to ay nagpambot dito, proceeding na diri padulong tuwang parula. Kanang parula mga idol, mao na yung mga sign sa kuan. Kanang bitang mabaw. Mao nang dili duulan sa mga barko kay mabaw. Kung duulan na niya, masanyad man ang mga barko ana. Butangan lag parula. Kung gusto mo magkayak mga idol, nay kayak diri mga idol. Mao ni kayak. Nakakulob pa ni kay wala gamita, pero kung gamito ni palutawon ra man nila. Mo ni kayak, ako ilang kayak diri. So karon diri mi nagpaabot ni Roslyn kay sila ni Roslyn ug iyang apo, iyang anak, ug iyang umaga wa pa sa simbahan. Kuna nami sa akong partner kay mas mayo gini mag-una ta kay para dili ta mag-apas og oras. Ang beach comber na mga idol, the best DJ kay kayo. Nakatago ra siya pero suglo ni mo gana kistanan. So mo din ang lola sa Gibunyaga no. Nag-birthday po karon si Sabayran do ka pasyon. Picture dadun. Di man yung picture god. Video man. Mael Lucas ang gibirthdayan o gibunyagan. Mo ni yang mga design, mga dinosaurs, mga balloon, happy birthday. So mga makaon no. Napay mga marshmallow ug hotdog. Nay cake niya, nay cake. Ang mga putahe para sa birthday. Nay sa Malaysia. Si tawag ganito? Nara gulaman o chicken, watermelon, soft drinks, o uban pang mga putay. Narang lechon no, wala pa abrihe. So narang lola o. Para si Mads Dadang. Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Okay, so the parents will blow the candle in behalf of the girls. So take pictures, guys. Iba sabihin niyo, Ismael, liwat Berto.